Exodo chapter 26. Ang tabernakulo. Labot pa, pagabuhaton mo ang tabernakulo nga adunay napulo ka kortina sa lino nga fino nga linubid, ang azul ug purpura ug mapula, uban ang mga kerubin nga binuhat sa batid nga magbubuhat. Pagabuhaton mo kini. 2. Ang gitas-on sa usa ka kortina kaluhaan og 8 ka maniko ug ang gilapdon sa usa ka kortina 4 ka maniko. Ang tanan nga mga kortina adunay usa lamang ka sukod. 3. Ug ang lima ka kortina pagataputon ang usa sa usa ug ang lain nga 5 ka kortina pagataputon ang usa sa usa. 4. Ug pagabuhaton mo ang mga galong sa bulok nga azul sa sidsid sa usa ka kortina sa daplin sa gitakduan ug mao kini ang pagabuhaton mo sa sidsid sa pangulahian nga kortina sa gitakduan nga ikaduha. 5. Kalim-an ka galong pagabuhaton mo sa usa ka kortina ug kalim-an ka galong pagabuhaton mo sa daplin sa kortina nga anaa sa ikaduha nga gitakduan. Ang mga galong manag-atbang ang usa ug usa. 6. Magbuhat ka og kalim-an ka mga kawit nga bulawan nga niini pagataputon mo ang mga kortina sa usa ug usa pinaagi sa kawit ug kini mahimo nga usa ka tabernakulo. 7. Ug magabuhat ka og mga kortina nga balhibo sa mga kanding alang sa usa ka tabon sa ibabaw sa tabernakulo, napulo og usa ka mga kortina ang pagabuhaton mo. 8. Ang gitas-on sa usa ka kortina katloan ka maniko ug ang gilapdon sa usa ka kortina 4 ka maniko. Ang napulo og usa ka kortina may usa lamang ka sukod. 9. Ug pagataputon mo ang 5 ka kortina sa pinig ug ang 6 ka kortina sa pinig ug pil-on mo ang ika-6 ka kortina sa atubangan sa nawong sa tabernakulo. Og 10. Ug magbuhat ka og kalim-an ka galong sa sidsid sa usa ka kortina sa daplin sa gitakduan ug kalim-an ka galong sa sidsid sa ikaduha ka kortina sa lain nga gitakduan. 11. Ug magbuhat ka og kalim-an ka kawit nga tumbaga nga igasulod mo sa mga galong og taputon mo ang balong-balong aron mahimo nga usa lamang ka atop. 12. Ug ang nagabitay nga mahabilin sa kortina sa balong-balong nga mao ang katunga sa usa ka kortina nga nahabilin, magabitay sa loyo sa tabernakulo. 13. Ug ang usa ka maniko sa usa ka bahin ug ang usa ka maniko sa lain nga bahin ang nahabilin sa gitas-on sa mga kortina sa balong-balong. Pagabitayon sa ibabaw sa mga kiliran sa tabernakulo sa usa ka bahin ug sa pikas nga bahin aron sa pagtabon niini. 14. Ug magbuhat ka og usa ka tabon alang sa balong-balong sa mga panit sa karnero nga tinina sa mapula ug usa ka tabon sa mga panit sa mananap sa dagat nga magatabon sa ibabaw. 15.
Magbuhat ka alang sa tabernakulo og mga tabla sa kahoy nga akasya nga mga matanos. 16. Ang gitas-on sa tagsa-tagsa ka tabla, tagpulo ka maniko ug usa ka maniko ug tunga ang gilapdon sa tagsa-tagsa ka tabla. 17. May duruha ka mika ang tagsa-tagsa ka tabla nga mahasulod ang usa sa usa. Mao kini ang pagabuhaton mo sa tanan nga mga tabla sa tabernakulo. 18. Busa, buhaton mo ang mga tabla sa tabernakulo, kaluhaan ka tabla sa luyo dapit sa habagatan ngadto sa habagatan. 19. Ug magbuhat ka og kap-atan katungtunganan nga salapi sa ilalom sa kaluhaan ka tabla, duruha katungtunganan sa ilalom sa usa ka tabla alang sa iyang duruha ka meka ug duruha katungtunganan sa ilalom sa usa ka tabla alang sa iyang duruha ka meka. 20. Ug ang ikaduha ka luyo sa tabernakulo sa dapit sa amihanan, kaluhaan ka tabla. 21. Ug ang ilang kapatan katungtunganan nga salapi, duruha katungtunganan sa ilalom sa usa ka tabla, ug duruha katungtunganan sa ilalom sa usa ka tabla. 22. Ug alang sa pandugo sa tabernakulo, sa kasadpan magbuhat ka og unom ka tabla. 23. Ug duruha ka tabla alang sa mga nasikuhan sa tabernakulo sa duruha ka pandugo nga katapusan. 24. Ug kini sila pagapilion sa ubos, ug ingon usab kini sila mahimong tibuok sa iyang ibabaw alang sa usa ka singsing. Sa ingon ni ana, kini mao ang duruha, kini alang sa duruha ka nasikuhan. 25. Og igapahaluna ang 8 ka tabla ug ang ilang mga tungtunganan nga salapi, napulo og unom ka tungtunganan, duruha ka tungtunganan sa ilalom sa usa ka tabla, ug duruha ka tungtunganan sa ilalom sa usa ka tabla. 26. Og magbuhat ka og kausab og yayungan sa kahoy nga akasya, 5 alang sa mga tabla sa usa ka luyo sa tabernakulo. 27. Og 5 ka yayungan alang sa mga tabla sa usab ka kilid sa tabernakulo, ug 5 ka yayungan alang sa mga tabla sa usab ka kilid sa tabernakulo nga anaa sa kasadpan. 28. Ug ang yayungan sa taliwala magalapos sa mga tabla sukad sa usa ka tumoy ngadto sa usa ka tumoy. 29. Og halupan mo ang mga tabla og bulawan ug buhaton mo ang ilang mga singsing nga bulawan aron igabalhog kanila ang mga yayungan. Halupan mo usab ang mga yayungan ug bulawan. 30. Og magtindog mo ang tabernakulo sumala sa panig-ingnan niini nga gipakita kanimo didto sa bukid. 31. Ug magbuhat ka usab og usa ka tabil sa bulok nga azul ug mapula kaayo, ug purpura ug lino nga fino nga linubid, nga may mga kirubin nga buhat sa tawo nga batid kaayo, pagabuhaton kini. 32. Og pagabitayon mo kini sa ibabaw sa usa ka haliging akasya nga hinalupan og bulawan, ang iyang mga sab-unganan sa itaas bulawan usab sa ibabaw sa 4 katungtunganan nga salapi. 33. Og pagabitayon mo ang tabil sa ilalom sa mga kaw-itanan, og pagadad-on mo sa sulod sa tabil
ang arka sa pagpamatuod ug ang tabil ulang kaninyo sa taliwala sa dapit nga balaan ug sa labing balaan. 34 Og igabutang mo ang halaran sa pagpasig-uli sa ibabaw sa arka sa pagpamatuod didto sa dapit nga labing balaan. 35 Og igabutang mo ang lamisa sa gawas sa tabil ug ang tangkawan sa atbang sa lamisa sa kilid sa tabernakulo padulong sa habagatan, ug igabutang mo ang lamisa sa kilid dapit sa amihanan. 36 Og pagabuhatan mo og kortina ang pultahan sa balong-balong sa bulok nga azul ug purpura ug mapula ug lino nga fino nga linubid nga buhat sa magbubulda. 37 Og magbuhat ka alang sa kortina og 5 ka haligi sa kahoy nga akasya nga pagahalupan mo kini og bulawan ang ilang mga sab-unganan sa itaas bulawan usab ug magatunaw ka og 5 ka tungtunganan nga tumbaga alang niini.